karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas, boy. Mateo, unsa ba? Ay, sige. Ako, anin na lang ta. Uy, Mateo, pabadlong, uy. Huy, Oh. Oy. Unsa ron? Unsa naman sa rong kagubot? murag aligri man. Unsa di ka ha? Aw, aligre ron day. Padayon ng tamahan. Unsa ka diha? Ha? Ato tanawon kung unsa na. Tana. Asula. Maayo gani kay nakaabot pa ta nila. Nakapapicture pa gyud ta. Ikaw rin minahangol na nila, mahal. Naunsa ka? Kinsa gud wa mahangol sa pinakasikat ron nga love team nga Jeff Carr. Samanta na eh. Layo ram na sa Jumat. Unsa Jomat? Wa pa kuno siya makaila. Jumat ba? Layo ra kito ninyo sila si Jeffrey Gabunada ug Carol Hikain ay. Ama og yun. Ay, amigo gid mo. Tinuod man gyud. Proud man gyud kito sila nga makapapicture ninyong duha. Mao na. Sila gid ang angay mo proud. Nakapapicture sila na to. Oo. Dili kay kitang nakapapicture nila. Mo na mahal. Ambot ninyong duha, uy. Basta kay ako, nalipay jud kay ko nga nakapapicture ko sa pinakasikat nga love team karon. Kanang speaking of pinakasikat nga love team ba? Mm. Miapas na ba sa kasikat karon ang love team nga England? Uy. Sila gud si Ingrid Bertudaso ug Randy Suson? Aw! Nihigo ko na sa bitaw sila sa kasikat karon sa Jeff Carr, no? Tinod na. Duhay. Tinod na. Naunsa naman mo mahal, bro. Showbiz naman kayo mo. Trabaho na tayo. Gi. Nag-promote sila silang bagong pelikula, Lola. Mananaw niya ta. Aw, oy, mutanaw jud ko anak kaganahan sad ko anak nilang duha. O sa may title sa ilang salida. Lola's Boy. Oh, mao ba? O na sige. Mutanaw unya ta anak. Kita ra yung duha ha, mag-date ta. Wala bot si Mateo. Ay, What is yung labot, ha? ay da, mananaw mig sine. Kami rang duha kay di man sa kaganahan sa among tanawon. Nga na nakasiguro man mong di ko ganahan sa inyong tanaw. Ang di man ko kaganahan ng mga pa-cute-cute nga love story, good. Ganahan mong good. Kado sa kagud taon giganahan anang mga salida ha. Musulti lang gid ko, ha? Mao ba na nga akong ganahan nga mga salida? Nga akong na-miss pagkabatan-on ako? Itong mga salida nila ni John Lloyd Cruz o Bia Alonzo, ni Richard Gutierrez o Angel Locsin, ni May Mendoza o Alden Richards. Gusto gid ko makakita ato, pero maski palabi man ako ang mo-focus akong trabaho, ang pagtukod og negosyo. Maong wagid ko time pagtanaw og sini. Og gundo na magkali ko time, no? Lola? Manugdan mo gusto kwarta, good. Mao nga imbis itanaw na kog sini, ako na lang ning tigumon. La, pakuyogon na lang natos Mateo, la. Luoy kay ko sa. Looy man. Lagi na. Ana, sige na lang. Uy, makonsensya man sa taadong tanan ni mong gisulte. Kay kanarabang imong mga gipanolte. Nakakita ba yung gos ilang mga salida? May pakala. Looya sa day ni mo sa? Abi man ako ray way tanaw-tanaw sini sa una. Otro sa di ka, mahal? Uy. Nindot kinunta kayong itanaw. Pero, wa mo kay mahimo. Mayo gani ka, kayang imong paraon ta itanaw sini. Imo manggitigom. Ako kay, wa mong gyud pang tanaw. Naglisod pa magaling pangitag para pangkaon.
Kinahanglan pang patay-patayon ang lawas sa trabaho para lang makakwarta gamay. Mahal. Kung pwede, di lang nato hiskutan ang atong mga kapait nga giagian, ha? Ah, Ha? pero, di ba, na may panultihon nga ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan? Di mo pwedeng kalimtan ang atong giagian. Napatik na mo gina sa atong panumduman. Balak nun lagi ka. Seryoso ba ako? Oh. Labi na ang imong giagian, mahal. Di ko ganahan nga imong hiskutan. Nga naman? Maglagot ko. Oh. Unsay, Maglagot ko. Nga nung wa pa ta nagkaila tong panahon na. Oh. Maglagot ko maghunahuna nga nung wa pa ko nga mautay mo provide ug mo atiman nimo. Ug dili undan nimo ma-experience ang kalisod ug kapait, mahal. human na to. Gitugot lang sa gitos Ginoo aron malig-on ko. O aron suwayan ko. Nakapasara man sad ko kay iya man kong gipremyohan. Gihatag niya nako si Lola Tinding. Og dayon, ikaw ang akong grand prize. Bisag moingon pa ka nga dili ko ang imong pasalamat kay sige ra kog pasalamat. Dili gyapon ko pulaan. Kung pwede pa lang kada adlaw ko magpasalamat nimo ako ng buhaton. Hoy, basig nalimot ka ha nga ni Atas Teres. Nagkisramot ko. Magstorya lang gud ta. Istorya ra bitaw ta. Sige mo kag kiss diha. Sige lang good. Sa chicks ra bitaw na. Abi ni mo mahal. Wa ba ko magtahong ingon ani ka. Kay una na akong pagkakita ni mo no. Nahadlok gid ko. Grabe sa nahadlok. Sa di mo pagtanaw na akong ongo. Dili sa dingon ana. Stricto ba kay kag dagway. Unya, pag primero gyud akong kita nimo, pag una na tong abot, hait kay kag tinan-awan uy. Nga. Akong tanaw na mo sa una kay scammer mo ka. Scammer? Ano akong pagtanaw na mo sa una eh. Ug isang gamay, wag gid ko mangandoy nga ma-fall og sama nimo nga. Nga mas lalaki pa tan-awon kay nimo? Pero karon, kuan. Ikaw na ang tanan para nako. Ug way si bisang kinsa nga pwedeng makapabuhak natong duha. Besan ako? oh, Lola? Ay, joke ray! Ba ano sa danay mo, Lola? Ay, Seryoso man kung kayo mong duha. Aba mo'y pinadrama pa ni Matino. naugawag ni mo, Lola. Ay. Doon na lang ko'y isulti ninyo nga importante. unsa man na la? Tatunod Sabado, reunion na mo sa akong mga kabat sa elementary. Uy, buhi ba di mo mga classmates sa elementary? Kaming mga bohi gani ang mag-reunion. Buhi na. Lagi kayo ang mga patay. Kita, Lola. Pila lang mo kabuok, Lola? 4, 3, 2 na lang. Ay, abot sa may 40 ka penay. Pinta pa di ay. Oo. Mao ba? Di pa siya may tantong mga tiguang. bitaw, oy. bitaw. Ikaw gid Mateo ba? Wow. Sa ka uy? Guwang ko ni tiguang. Nalsurpresahan magud ko la kay first time magudi nga naghiskot ka ana nila. Ay, kay di pa man sa good may dugay nga nagkakontak kay sa Facebook. Mayo. At least mga buhi pa day mo. Adukol ka, Mateo. Ay, Lola, sorry. Pato na malantan niyo mo. Uy, ang akong ipasabot ba nga? Mayo nga, nagkakontak kay pa mo. Oo, gyud. Na may Facebook. Karon tong umabot sa Badola no. Oo. Gisortihan ta mo karon kay malimot unya ko ba? Lintano na baya ko. Manang inyo sa ko mapahinumduman. Sige. Si Joe lang ko niya ang imong escort, anak, Lola. Kay, doon naman ko yung seminar, anak. Sige. Andam og tagana gyud ko mo escort nimo Lola. Jo. Tatabangi ko og tan-aw, Jo, ha? Sige Lola. Narala ay. Golden Reunion Elementary Batch of 1980. Oo, mauna.
nay mga senior nga parehas ni mula oh. Oh. Imo na tingali ng mga kabatch la. Tanawa yung mga classmate la. Uy. Uy. Hala, uy. Oh, unsa man la? Wa man ko'y nailhan ang nila. Mauna ni Ron. Mag-reunion mo pero wa mo magilhanay. Mau gani kay... Hoy, Matilde! Oh, Oy. Wa na ka makailan ako. Kinsa ganito ka? Nalingaw ko mo, o naglagot, o gikilik. Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!